pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating tulad ng puno na galing sa binti. Nakita nila sa TV ang daghang mga patay ug mga angol tungod sa bomba nga mibuto. Gibati og kahugno og kauaw si Yusuf tungod sa iyang numero 1 mga suspects nga mao ang mga teroristang Muslim. Nagdali kami lakaw si Sandro ug nakita ni Yusuf nga mituo ang luha sa madre. Samtang dito sa Manila, nahimo pagyud ni Rahim ang pagtanaw sa palibot din ditong buto ang laing bomba dayon ni Bia og malipayon kayo. Samtang balik sa Cebu, human silang pamahaw gihatod ni Yusuf si Mary sa ilang opisina. Ug aron sa paglikay sa mga sultiron, kinahanglan nga dili na sila magdugol pag-usab si Mary ug Yusuf. Husto ang gibuhat sa duha tungod kay gipahinumduman naman si Mary sa ilang superior. Samtang si Yusuf nangukay og mga butang ni Rahim ug may nakita siyang upat ka passport. Magari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary ug Yusuf. Isipin, kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Muhammad Jamuddin Musa. Isa man yung mga tawana. May miabot. Si Kuya Rahim karon. May puso na kape. Yusuf? Kaniyot lang, Kuya Rahim. Nagatagak na Kadugay ba nimo, Yusuf? Hablihan na ako sa yawi ang pultahan. Assalamualaikum. Assalamualaikum salam. Oh. Nadugay ka pag-abli, Yusuf. Unsa imo gibuhat sa sor? Doon ako i-search akong laptop, Kuya. Kumusta ka din eh?
Okay na ko din, kuya. Naanad naman ko nga sige ni magbiya-biyaan. Come here. Kuya, I know, my brother, nga daghan ko pagkuwang sa imo. Gibilin ka nako sa ato mga ginikanan ug ako na ang magtan-aw nimo. Pero I'm sorry, Yusuf. Na ako gitrabaho dili lang para nimo, kundi para sa katawhan sa Islam sa tibuok kalibutan. Mao ako gusto nga kamo tanan sa Islam. Malipayon, magsubay sa dalan paingon sa gingharian ni Allah. La ilaha illallah. Pahagka ko sa imo agdang. Magilis ko. Hey, kumusta mo sa Madre? Sige mo nagkuyog? Mauyab na gani na nimo ang Madre? Oh, wag ka mo tingog, ha? last na ganihang among kuyog-kuyog, kuya. Last na ko, no, ha? Misuod ka din sa ko kwarto, Yusuf? Marika. Marika. Nga nang mitutukan ako, kuya. Misuod ka din sa ako kwarto? Wa. Sukad sa imong paglakaw, wa ko musudi ha. Kay di maayo nga ang Muslim manghilabot sa dili iyang butang. Good. Good. Wa magkakamusod. Wa lagi, kuya. Wa. Okay. Dili niya mailan kay ang bag. Kay maayo na ako pagkabutang. Kuya, Ano? pagluto ko? Ang tutang dos gawas mukaon. Ako ang taya. Okay, kuya. Wa si Sandro, wa sab si Sister Mary. Kung sa military pa, back to barak sa sabtainin ng Lourdes. Kay balik na sa danduha nga mo nalay magdungan og kaon. Si Mary, prima tuas ilang dormitoryo. Magpagusto malang na sila kung pauli bas ilang kaugalingon or magpabilin bas ilang dormitoryo. Pero kanang anak nako, prima, lahi man. Ano man ang Lourdes? Dili siya magpirme sa ilang dormitoryo. Malipay na siya nga ni Adinhe kay matod pa niya. Maayo na lang kuno na makadaginot sa budget ang dormitoryo. Mao ba? Unya, si Dudong Sandro? Ay nag-supervise sa mga checkpoints. Apil ang mga sundao karon sa gipamutang nga mga checkpoints. Tungod sa nahitabo karon sa Manila, prima. Asam ta mga on, kuya? Pangita og seafoods ato ta mga on. Oh, uy, bantay. Checkpoint. Balik sa agi. Kuya, Balik sa agi. Na ako armas gada, Yusuf. kuya. Ko balik sa agi, pero wa ka mo
balik. Na ako armas nga dayo, Sof. Wa na tayo mahimo, kuya. Nakita na tas mga pulis. Ano nagdama sa kag-armas, kuya? Gidoon na ta. Nagdagpas light. Oh, good evening. Sorry kayo, sir, ha? Lisensya o Cristo. Palihog, sir. Diara, sir. Palihog. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Larga na ta. Salamat kayo, sir, ha? Ayaw sa muglarga, sir. Ipalihog ko isa sa ibabaw si mong t-shirt. Ha? Ibukas pa doon sa taas? Ingon ani, sir? Thank you, sir. Ablihi ang gamay mong bag palihog, sir. Akong bag? Yes, sir, palihog. Wa man nila isod. Toothbrush, toothpaste, og perfume. Og cellphone raman. Ang suod ani. Please, sir. Ipulot og kalit ang motor, Yusuf. Sir. Yusuf. Yes, sir. Mga butan kini mga tawhana. Thank you, Sir Sandro. Salamat kayo, sir. Thank you, sir. Thank you. Okay na. Sige, larga na mo, Yusuf. Larga na, tol. Ako to sila mga amigo. Salamat, ha? Okay, sir. Flash. Nakuhaan ba rin mo kadaghan ang nag-backride sa motor? Good. Good. Wapag ko mo matubag, Yusuf. Kaila mo adto nga tao? Kinsa siya, Yusuf? Ug nganong nagkaila mo ni adto nga tao? Unsa ka to siya, ha? Yusuf, unsa ba ka? Kuyawan pa ko, kuya. Gigutom sa ka. Mga ano na ta? Lingkod lang kayo mag-order ko. Please, kuya. Please. Okay. Magsulti gyud ta kung kinsa tong tawhana. Okay. Ako siyang kaila, kuya. Maguwang siya sa amiga na ko nga madre. Anto na? Maguwang siya sa Madre? Oo. Maguwang siya ni Sister Mary. So, nagkasuod na gyud mo og maayo ni Madre. Last na to ganiya ang among kuyog-kuyog, kuya. Maglikay na ko niya. O maglikay na sab siya na ako. Likayan namang usag-usa na magkuyog ni Permi. Ano man? Na-develop di ay ang inyo pagkuyog-kuyog? Bisan kadiotra ang inyo kuyog-kuyog sa Madre? Madre siya, kuya. Ug Muslim ko. Magiampingan ang mga tao nga naa sa gitawag nga Christian nga naa sa bukasyon. Papari man o mamadre. Labi na, Muslim ko. Naaman gani daghan diha nga pare nga nagmolestiya og mga babae og mga lalaki pareha sab nila. Naa pa man gani ang uban pare nga may anak sa babae. Kadaghan na kita makabati sa mga balita bahin nga anak nga mga Kristiyan, mga disbelievers. Mga ano ta, Kuya Rahim? Gutom sa ko. Nagsibilyan ang maguwang sa Madre. Pero nakaila ko siyang barog. Pulis siya? Mga ona ta, kuya. Please. Pulis ba siya?
Captain sa Philippine Marine. Unsa? Musuod ako sa kong kwarto, kuya. Maghimo kong report. Excuse me. Captain Sandro Santa Cruz. Captain Sandro Santa Cruz, Philippine Marine, ang nagbungkak sa amo kampo dito sa Bulig. Swerte pa ang madre. Miabot ang reinforcement sa mga pasista. Ugwa na ko makablit ang armas. Patay na unta si madre. Ug mungaab sa hilak si Captain Sandro Santa Cruz. Buwisit. Nagdugang akong samat. Butangan akong tambal. Cactus. Ang putan. Huwag na kumalak. Akong ilak. Matuog na kayo. Unsa ka na nga samad sa imo kilid? Kuya Rahim. Agi kini sa balay, Yosef. Kuya. Kinsa nagpusil sa imo, Yosef? Kinsa? Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa Mutugan ka sa tinuod si Yusuf. Unsay buhaton ni Rahim kung masayod siya sa tinuod. Nga ang naingnan mao si Mary nga hapit niya mapatay. Magari, igsuon. Dapiton gihapon ka muna mo sa pagsunod sa matag sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon niya sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Direktor Alcin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Achilles Hesem o Chris Crisostomo. Lain dalit kaninyo sa Supiran Production Center. buhayin sa sarili.